COVID lagi. Wa na ko'y trabaho. Wa kita'y kwarta. Mamayat po ko. Basta na lang barato ha. Arang-arang pa tong sa una. Ay 150. Karon 50 na lang ihatag. Namayat na lang tasig pamayot. Oh? Wa na ko'y kaon. Basta naman lamang ni. Ay tama. Bali mo ni bakad eh. At tuon sa nako. Oh. Kumusta naman ka dire? May paka. Bakit problema? Tagbot na mong kinaon. Asa naman ka? Dali, mag-istura sa ta. Ano makatabang ka sa problema? A few moments later. Ay, tama. Baligyan na ka na ako ng baka. Bumampod niya po ako. Uy! Tay! Wapo kayo mga porma. Ikaw nga kung dautan ano ba? Times ko. Times ko haron. Surusuroy mo niya. Wa ra ba kung kwarta? Sipok na ko. Tama talaga. Two hours later. Matay ganin naramang ko dili wa mangyapon kang tawhana. Gutom na kayo. Nga kwartahan kitong mga tawhana. Okay. Kan. Tulisod ito. A few moments later. Sama na po, pre. Ako'y pangutana, pre. Oh, sana po na. Mo gini mong yuta diri, pre. Oh, mali ako yuta na. Ako daw mong gisuroy diri kay para makasurvey mo sa akong yuta. Pobre yan eh, mo, pre, oy. Si pobre, eh. Karam ka Jesus mo, eh. Baka, Baka. 3 ka buok. Lubi, 5 ka buok. Sus. Karama ka na. Kanang baka, mga anak man na, De, pre. sa mo agid, pre. Oh, sige, mamili Dili ko sa panghinambog, inyong pre. Oh, sige daw. Nami 2 ka buok traktor. Oh. 2 ka hektar nga lupa. Hilom. Nananawag. Personal assistant ako ni. Wa gitanig yun. Hello. Oh, unsa ko nimo oras sa sundo ko ni karon ng mga alas 2. Sundo ako diri. Pagdalag 15 ka bug bodyguard. Katong ipasakay atong kuan ako atong Wrangler na ko diha katong Nagit. Ford Raptor, mga limousine. Dala. Pagdalag 15 ka bodyguard kay tagaan ako sila 5 ka bodyguard. Awa lagi, pre. Tana, pre. Ayo. A few moments later. Na ano sila? Tahan ka gid. Pagkapoy na sa naglawa. Karon na ako. Ison kita mo ron. Sila. Si Tulis. Oh no! Pagawas niyo mga kwarta. Wa, say kurtahan kung taon namo sir. Kwarta. Mga habugong kayo mga kwarta mo. Kwarta. Agid, sir. Sir, mo lagi akong yatag sa imo, Oh, sir. tanawa ni sir. Sir, mo na, sir. Oh, tanawa sir. Wa lagi mga kwarta sir. Ikaw. Lagi ko atik ito ganina ako sir. Eh. Wa lagi sir. Lagi. Oh sir. Oh, tanawa pitaka sir. Way ulod. Sir, wa nay ulod sir. Ayo gilabay sir. Iwalit, sir, oh. Oo, sir. Gagata lagi sir. Wah lagi. Wa lagi. Sir, nabay, sir. Nalual, ang gid mi, sir.
dalang mo. Sir, Kimi mga kwarta. sir, wala lagi mo yung kwarta, sir. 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 I'm a car and this is the sound I make. From. I'm a car. Isa ka. Tunggu dah. Sige, tawa na, tawa sige. Chat akong. Oh, higda na, higda. Sige, sure. Ito na. Mau managan.